Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Itaas. Blow na, blow. One. Game. Nabunutan. Nabunutan naman. One. Sige, dali, blow mo. Kate, 1, 2, 3, go. Wait. Tunayin na. Ang brother Jack kan araman. Magkalang sariling tubig. Pastiyan. Apoy da. Ma, wala ka. Adyan na lang kami. Mana? Apo, mga nakaganom niyo mamalitan. Sige, ingay natin. Pagkakot ko dyan. Oh. Bigyan nyo dyan. Pasa. Kapit-kapit lang. Ang cute, ano, fish, oh. Pwede na po itayag. Next, ako na. Magkahanap ka. Dito, ang pangawa mo na. Matay na ako. Tubig lang. Oh. Nandiyan kami dito. Baka di ka pinagkukuplos. Tubig. Kumuha lang akong tubig. Oh, tubig. Bali, maarti dyan. Ay, nagkaroon na kayo. Di ba damo kita? Magtubig muna tayo. Mamaya, mabubusog sa cook. Dito muna. Pag inagaon, din dumaptubig. Hello. Makikita nyo lang sa YouTube to. Ay, Jared, yung laki subo.